Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw ka natong tanan no. O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon, ang yawa nga gustong maanghel. Part 12 na ta mga ka-DJ, mga ka-listeners. Pasensya kayo nga nadugay-dugay kog upload o karon no dita maglangan ato nang sugdan ang yawa nga gustong maanghel. Part 12 na ta ug salamat kaayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Ako na si Mirasol! Bisag unsa pa'y mahitabo! Way makailog niya, kikan ako! Ako siyang asawa. Kung di na mo sila kayan, karoon na yun. Patyon ta ka o magkuyog ka dito sa impyerno! Tor! Ayaw! Pero saan mo na ako siyo? Kining tawanan mo nagpapatay na ako ganito. Sakit kayo sa kong buot nga siya mo'y pagkaslan sa kong asawa. Timan ni Tor! Yang imong misyon nining kalibutana na mag-usab ka sa imong kaugalingon. Gusto magkahakang maanghel? O lagi. Pero saan man ako siyo? Wa kong maibaw kung saan. Aray, sakit ako na to. Ganong imo magong ginukul siyo? Timan ni! Yawa ka nga gustong maanghel! Busa sunda ko. Pilia ang pagpasaylo sa imong isikataw. Wala ang pagdumod. Pahariya ang gugma sa imong kasing-kasing o kunahuna. O labaw sa tanan. Pahariya ang Diyos sa tibuok ni mong kinabuhi. Kay kung dili ka mapatuon ako karon, itambog di kag balik sa impyerno. Ang yawa nga gustong maanghel. Gituyo pagmugna kining makalingaw ug puno sa pagtulunan nga sugilanon aron kitang tanan higmatas kamatuoran nga diay kita naglumlum na sa atong garbo kahakog ug kasina nga ang atong kalag padung na ngadto sa kalagdagan ug kapildihan. Ang yawa nga gustong maanghel. Mugna sa tagsulat, Emmanuel Sacor, rubo sa direksyon ni Ray Arellano, spinner Joel Benze, audio editor Randy Tayan, soundman Ricky Bangis Garing. Ug mapasigarbuhong nga gidalit kaninyo sa RMN Drama, Ang Yawa nga Gustong Maanghel. O karon sa sumpay na itong sugilanon, ang yawa nga gustong maangil. Okay. Pero, kining ato ang himuron ba? Kinala nga presence of mind lang yun, ha? Kinala nga kontrolado yun ang imong kaugalingon. Kay usahay na ba? Maano na ba ginahin ka sa atong gibati? Alalayin lang yung kutura. Ha? Kay basig masipya tayo ni. Oh, Di ko anadog. Ingon ining sitwasyon taon. sige, salik lang na kursyo. Kay duha ming mo back up ni mo. Nasiriming, og naasad ko, bangag sa ilong. Oh, come on. Sige, pala na. Suwaya na ko ni. Bisag unsa kalisod. Oh, come on. Pasensya na tayo nga, nagabian ko uli, ha? Ay. Dito manggod ko, gikan ni Dindo sa... Kami ni Dindo ba? Dito migikan sa among coordinator. Ngunya, unsa naman Mirasol? Nasabutan na namon ni Dindo ang tanan, tay. Ang grande gyapon ang kasal. Pero limitado ang atong mga bisita. Uy, Igo na ang mga mayor o konsehales, tay. O kung naman gani ang gobernador, walang gyapon problema. mayo. Pero dili gid ang tanan natong mga kaila ang pwedeng makatambong. Di mayo. Tay, limitado ra sad ang budget nga atong giandam para unya sa mga bisita. Samot di mayo. Time para gud una Mirasol. Pilam gini limit silang budget ha? Enggal di makaunya, limitado di eh. Limitado lagi, tay. Ika. Kiti lalim ang budget kon ang tanan gyud atong mga kaila ang atong dapiton, uy. Unya ang chuwer. Singan? Chuwer. Sa Chuwer. in English pa choir. Chuwir. Ay, binisaya mo na. Ang chuwer niya ang mga lay minister. Ha? Ang mga lay ministers. Lay ministers. Okay, in English mo na. Mga lictors ba? O mga sakristan. Ako na tong gipang-ingnan ha sa tong ubang mga pare nga akong kaila. Ha? Ginbaitan ako kong apil. Ha? Muhatag mo islang tag kanang
Kinapari ba? Muhatag sila itong ipang-invite. Unya, Ha? para sa obispo. Tay, gusto na mo nga duha na lang ka pari og dili na lang obispo. Ay, may ubos lang si Martin Humuwa din eh. Unsam na ito. Uy, unsam ng kasala, uy! Paghilom diha oy Jere. Uy, Parihas sa manggod-agod. naday ka na tayo. Naara ko dali, naminaw ra ko nimo. Ngano ko dito magbuot ka man. Kung mauro di makayas budget di ay. Nahibaw na ba ito si Padre Darwin? Ha? O ilang gipahibaw ng arsobispo? Arsobispo ba? Kawa gid ni mo'y kalaki oy Jere. Uy, kalaki. Ako ginauwaw anang imong kinaiya nga nagpatuyang kalagbuot-buot og imo do. Unsam ka? Gilabuan pa nimong mga kaslonon. Nga sila man untay magbuot anang mga butanga. Ay mitabang lang ko nila tintay. Mindset ba? Mindset. Natural nga. Ako lang buhaton kay... Naabi ako magservisyo simbahan. Sabi taong kay simbahan ko. Bitaw. Oh. Liman ko liman. Ha? Ako'y mulihok ana. Ug maayo gani kay... Huwag kayo malibad sila si Padre Darwin sa kong gyanyo. Mitabang sila na to. Kalain sa nukon ato nang iatras. Unsa goy atras god. Lain kay huna-huna o nga kita'y mihangyo o niya ato sang balibaran nga misugot na ba ang arsobispo. Layo pa man sad to tay. Ay, Pwede naman na nato ipa-cancel good. Kay nagdaginot tas atong budget tay uy. nagkiwil. Maayo na lang sad na nga makasave sad ta ba nga dili ta madak-an sa gasto. Ay, Tay, mihangyo magud in town si Dindo nga minus-minusan lang ginato ang mga tao. Gani, wamang gani banda nga mukanta sa reception. DJ na lang among gikuha aron makasave sad ta. niya mga chuwil. Si palik ng chuwer niya uy. Ikaw ba nga? Ay, nganong naingon anak mo na Mirasol? Ha? Hain ba itong gingong lindok na ito nga? Bisag pila. Bugas ko siyang dako. Naman ko'y gamayng problema tay sa business karon ni Dindo. Oo ba? Mao nga sabto na sad gud nato siya. Loy siya doon. Ako magalising kitabangan ini aron lang yun maandam na ning tanan sa Disyembre. Unya, kinsa man di ay bugas to ini inyong kasal ron, ha? Kinsa Ako lang una mo'y mutapal ini tay. Yay. Pero misaad si Dindo nga iya ra kong bayran. Pero manay kaso tay ba kay bana na sad unya nako siya gud. Ingnaw niya sa Dindo, ha? Nga makig-istorya ko niya, ha? Kay doon na lang ko'y gustong klaruhon unya niya. Unsa may gusto nimong klarohon niya tay? Basta! Ingna lang unya siya. Kadi wala sa gini. Huwag yung timing gahapon ni Mirasol da. Oh, come on. Pastang na paskan. Nanda sa paskan. Abi nung kung sa ibo, pasabot anak tor. O zaman siyo? Nga di yun itugot kay gayunan. Nga ako'y magapangulitaw ni Mirasol. Ah, Ikaw yo'y angay mo padayon sa imong misyon tor. Kay imo mang yun tong asawas Mirasol. Mirasol is your wife? Nalasag ng imong inistoryahan siyo. Huwag magkiklaro. Nga human naman tagsabot bahin ana, di ba? Ayaw lagi. Mga selong. O lagi, nisulti lagi ko. Nisulti naman ko gani ni mo. May mo mangguna na tong lalis kung musukol dagan kasyo. Paitras. Hitanran ba? Pahitan ra. Mo ba na? Kung isanong naganay ka, wala mo na atrasay. Ha? Do not come back again. Ayaw lagi. Nakasabotage lagi ko. Basta ha. Ah. Magtinabang nga lang kita ni. Lisod man kayo kung imo na kong pasagdanan ni. Kung wa pa lang kong mapiki ni siyo, di naman kinahanglan ba nga manangpit pa kunimo? Mga selo. Oh, kamon. Pero tor, lain pa ato ha. Sana. Ay, may maayo. Og unahon na to ang pagkuha sa mga bulawan nga imong gingon. We'll get the gold first. Walain po to siya siyo. Lain po to. Himuon to na to og gabi ang atong misyon. Himuon na to gabi ba? Doon mo, kanang kuhan ba? Kanang buta ko pasabot ba? Himuon na to kanang gabi. Kana, murag naglaro na. Himuon na atong misyon. Aksyon kalibog na. Misita ta. Kana. Buntag man og hapon, di ba? Oo. Pero kanang pagsud na to sa among bahay, kinahanglan og gabi, bangag sa ilong. Oh, kamon. Iimbi. Si Imbi. Aw, mao ba? DPNM is yo. Dapaman. Saguha. Sana. DPNM is you. Ako na
Sama na. Dali po di mong malimot sa atong sabot. Oy! Pangag sa'yo. Oh. Mamo ko malimot, Tor. Giklaro lang ako kay basin unya og makapokus lang unya ta og pangulitaong mirasol. Sagdi lang. Niya naman ko'y gimong mapa. Ha? Usaray lisod ani. Sige. One is difficulties. Takdan na ay. Pangag Sige, sabutan na itong mayo, Tor. Yan ang sigurado yun nga, mulampos ta. Ha? We will pustro. Pustro. Mulampos ta. Pustro short mo nas puspuro. Pustro. Huwag man niguruay lang yung dasyo. Di yun ta mo hagad kung maalanganin ta. Ha? Kinangalan nga plastada gini ang tanan na mga plano. Pangag saylong. Oh, come on. Unya, kanus amang yun ang plano na to nga musod sa inyo ha. Enter your home. Na, how to enter the dragon? Ha? Muingon na niya ko nimo, ha? Muingon na niya ko nimo. Basta sa gabi, yun na ito buhaton, bangag sa ilong. Oh, come on. Ignalang unya ko, Tor. Mag-agad lang niya ko nimo. Oh, come on. Pasensya ka na ha, Dindo. Gipatawag tagyod ka, kay gusto gyud kong makig-istorya nimo. Anay kaso, Tito. Unsa may atong hisgutan karon, Tito? Mahitungod kini sa inyong umaabot nga kasal, Dindo. Doon na lang ko'y gustong klaruhon. Kung unsa gyud ka tinuod, ang inyong mga plano nga, nagdaginot kamos gastuhan para sa inyong kasal sa Disyembre. Tinuod na, Tito. Yeah, mo ba? Miyangyaw lagi ko ni Mirasol nga minusan ng mga tao aron basab nga makadaginot ta karong panahon na. ba? Saon mo gud nga napiki ko karon sa among business, Tito. Dagan kay problema nga akong giasikaso karon. Wa man unta kanay kaso nako, Dindo ba? Ang ako lang kay nakapangingo naman ko sa mga kailan nato. Ilabi na gyud ni Padre Darwin. Ang pari ba? Wanay kaso si Padre Darwin, Tito, kay mao si ba? Mangyoy among main celebrant sa among kasal. Kuan man god. Ang buot na kong ipasabot ba, Dindo, nga Tito. gitabangan kita ni Padre Darwin aron siya mao'y muhangyo sa arsobispo nga mukasal ninyo. Niuyo na biya ko no. Niuyo no eh. Unya, ang angan sa atong bakwion. Mauwawan ta na. Wa man ay kaso, Tito. Pwede naman og ato na lang ipa-cancel o di na lang arsobispo ang mukasal na mo. May mo magani tingali og ikaw lang mukasal na mo. Oy, dili in taon ka na mahimo din do eh. Nganong ako gud. No, sa nga liman man kagat ito. Liman na ito. Liman man ko. Liman. Lagi man ko liman man ko. Liman bitaw. Pero, di tayo na mahimo, oy nga, ang liman may mukasal ninyo. Pare, may na, o kaha, at subispo. Magpari sa ko. Una kong mukasal ninyo, magpari ko. Kumidyan, Tim, dahi ka. Ikaw, Mirasol. Tay, nasabutan na gid na mo ni Dindo nga limitado ra gid ang atong dapiton. Dili lang ko daghan gud. Dako na magud kaayo gasto kung daghanon pa nato atong mga bisita. Wa lagi unta na'y kaso. Pero ang ako manggod, minaw mo, ang ako manggod, daghan na kitag naingnan. Mindset ba? Mindset. Kung mingon pala mudaan nga, di na yung grande ang kasal, dili unta ko maghago pa ini. Nagtuo man ko, nga, maunay buhaton kay maumay inyong gisulti. Di ba, Dindo? Di ba? No. Kuan ka na. No, sulti sinod. Pasensya na gyud kaayo ka, Tito. Ay, Wa man unta ni kaso ba kung walang gyud ko maapiki karon sa budget. Pero saon mo gud nga. Mukambyo raw niya ako pohon. kambyo. Kung makaluwag-luwag na ko. Be, ako mo tingog na gid ko ha. Nagsige na gid kong paminaw ninyo. Sige, Tin. dali. Tingog, Tin. Ayaw na ninyog problemaha, oy. Ang mahinungdan nun, nga mabindisyonan mo pare. No, Tintay, Tin. Dili ba na kinahanglan ng ingranding kasal ba?
Mas maayo ng simple ra aron gamay ra gasto. Wala mong luod na dyan ko ini. Kamugod! Wa ko'y mahimo na. Kung maugin niyang gusto. Uy, Sila. Tita, pasensya na kayo. Ano mo, ha? sus, ayaw nagpanumbalingas diri oy dindo. Ah, O ayaw na ninyong problemahang mga butang nga dili gid angay problemahon. bitaw, pero ingon mo gusto siya nga way mindset. Ay, tuo man kaato, man sa utok. Dotlan ko gamay, eh. Salamat kayo, tita, sa inyong laom nga pagsabot rin ako, ba? Ayaw naghuna-huna adong. Buhata kun unsa inyong nindot nga mga plano. Kay wag gyud ko'y nakitang diferensya sa inyong gustong mahitabo. Way ayo. Way lami. Way mindset. Di ko mo tambong sa ilang kasal. Way ayo. Uy! Lagpot igo sa tana, tay. Way lami. Nosak, uy, kalit ba lang kang nausab diha? Tanong suko magkagalit. Way klaro na ilang kasal. Ako'y nauwawa na ng ilang kabuang. Kay nga no lagi. Oh, nadainggan di nga inihap ang mga tao nga patambungon. Be, ikaw kon, be. Ha? Be, mindset ba? Ha? Hasang arsobispo god. Dili dayon kay dako ko ng gasto. Kisa may nabuot na, tay. Silang 2 mirasol kay dagdaginot ko sa budget. Aw, Way ayo. samdi dautan anak tay kung madaginot sila. Ang importante, good nga makasal sila. Kaya ila man ang kagustuhan. Wa kong kauyon, ana, ha? Ilabi na ang mugastos kasal ang imong igsuon. Oh, ang lalaki di ay. Mauna diha, way mindset ba? Napiki ko siya sa budget. Mukambyo ko na siya. Kailan kay kambyo? Ha? Mukambyo ko siya sunod. Kisa ras kambyo. Butang asa siyang kambyo. Wabag to. Basta mukambyo siya. Lain, anak, good. Siya'y gusto magpakasal ni Mirasol. Unya, siya di ay magpagasto. Kalain, good, anak. Mauna nga wa ko lami. Kung saan ako kawagin ko lami. Ha, bahala na sila diha. Ako'y mauwawan ining ilang kalaki. Wa silang maghuna-huna na ako nga daghan ako gipangingnan. Ha? Gisayunan ka? Duha na gud ka mayor ang akong ginapit. Unya, mga konsehales pa sa lungsod. Yan naapay gobernador nga musanong unya to nako. Lisod ako'y madaot ini oy. Nahibaw biya ka. Kung mayor na katong inviteon, apil na ng tao nila sa munisipyo, anam nila, mayor, apil na tanan, mga pulis, uban pa mga tanod. Mo na. Nga ilang libitahan? Way ayo, way lami. Ay, panapod. Tay, sige patakag Kuga na, nila kasal. panuto, tay. Ay, Tay, kisa mo sinanapit anang mga mayor, tay. Ako! Ah, Ako, Jerry ko. ikaw? Ako! Kay, mingon mo sila yung din kasal. Ay, maode ay. Mausa na nakasayop ni mo, tay. Sa'yo. Kay, wasab na ka mangonsulta nila. Dapat unta, gipahibaw una ni Muslandaan, una ka nang imbitar og mga politiko. Dele na nako sa... Kay nahibaw na sila nga, ako silang kitabangan. Sila untay angay mo konsulta na ako, kay igo lang mo kong bitabang nila. Oh, mindset ba? Mindset. Mindset. Katawa. Ay, katawa. Katawa mo lang tanin nyo, tay. Uy. Tay, kung ako hindi mo tambong, masuko mo. Iya karon, kamo na sa di mangluod nga, dili na mo tambong. Doon na ko'y katarungan nga mangluod. Kay dili ni maayo ang ilang gibuhat. Na, sabuti yun na ninyo, tay, oy. Dali ra maguna sa baron. Suryahi lang guna ninyo, baro. Ay, magkalagot! Wa ko mahimuot inibisa kung saan pa way lami. Tay. Oh, taman. Nana mo des Mirasol, oh. Suryahi yun na ninyo. Nyaon sa naman, Mirasol? Nangluod ka, tay? Okay nga, no? Kinsa may mahimuot ng inyong desisyon, ha? Kamu ra may nagbutbut. Tay, pasensya na gid kaayo. Ayaw na pang luod, good. Ato na ko ng istoryahon. Ako, Mirasol, laom kay akong pagsabot ninyo. Pero kanang dili mo mo konsultan ako, nya, moderitso lang mo sa inyong desisyon. Huwag ko malipay. Way lami. Ako'y mabutang sa dakong kaawawan
kung pamalibaran na to ang mga tao nga atong giimbitar. Sabta lang sa intahon mi tay, uy. Lisod man sa kayog atong pugson nga badak antas kasto. Maikog sa tandindo nga ato gid siyang pugson tay. Mayo na lang gali na nga misulti siya nga layo pa. Kaysa dool na nga mas daghan patag na ingnan na. Ang nakasayop manggod anang dindo, kay siya ray miingon nga, ingranding kasal. Og mugasto siya bisag pila. Unya karon, kalit lang na usab. Maubitaw na ngayo siya dispensa nato tay. Magsabot na ba itong gikinahanglan ba? Di na lang na nato dakon ang issue good. Unya, unsaon na naman tong mga mayor, katong mga konsehalis. Mahimo man o kami na lang mo ingon anak tay. Aron sa dili na kamahasol sa pagsulti pa nila. Ay, pastilan. Dili bagid lalim mirasol, ha? Ang pag-ingon ba? Balibala ni mo, sanong na niya, imong inaon. Mahugaw niya sa bakakon. Kung balibala ni mo mga tao nga atong gisaran, bakakon tanan. Wa lagi na'y kaso, tay. Total layo pa man sad ang maong kasal. Daghana ginakugwa mo yun ni ini eh. Daghan kakugwa mo yun eh. Naunsam dindo eh. Napiki mo siya nga daghan kay sagbahandi. Ayaw pag-ingon anak tayo, uy. Kalain sad ang pugso na to ang tao nga misulti na tinuod nga naapiki gud siya. Pasabda lang ko kung unsa ginahitabo ang dindo. Kaya di magkatahuan ko nga wasi kwarta. Ha? Usa ko na sa pinakadato din sa atong lungsod. Ilado ka ilang kaliwatan, sukad pa kaniadto. Tag-ila na noon. Tag-iya ba islang ka lang, gitawag ka lang, Villa Casa. Wa lagi tay lalis, anak tay. Pero lisod lagi kaayo ng mamugustang dindo. Kita namin naglali sa inyo. Kahi si kikog utay, uy. Maamugay inyong desisyon, hala. Bala mo diya. Wa na ko'y mahimo na milasol. Kung unsa inyong gusto, hala, buhata. Og di na ko manggilabot alang inyong kasal. Way lami. Mga way ayo. Mga way kaikog. Eh, Jerry, sige ka man lagyaw-yaw diha. Way lami. Ikaw sad ba? Wa gyud kas lugar nga modayon ka kasuko diha. Tungod lang kay dili matuman ang imong gusto, magyaw-yaw na ka diha. Oh, unsa ko tayo sa lugar tintay? Dako ko og katungod. Kay, amahan man ko. Angay guys lang magpasalamat na ko kay gitabangan ako sila. Wa ko manangpit og lang pitsi-pitsi lang. Ha? Kabut si pitsi-pitsi. Pitsi ba? O kala inato-inato lang. Kala tabi-tabi lang ba? Oh. Mga halang dong bisita nga akong gipangdapit. Di na kay pitsi-pitsi lang. Unya karon ilang bakwi o ng ilang pagpanghambog na ingrande. Oh. Baya Why ka, mindset? Jerry. Samtang wa pa na matagi silang mga invitation card ka ng mga pitsi-pitsi. Pitsi-pitsi. Matawag pa ng way klaro, oy. Unofficial pa ka na. Hilam din tayo. Ikaw ba? Ikaw mindset eh. Ako naman hinuon. Official si mong kagaral. Ako mismo may misulti sa mayor. Sobra pa to sa official. Kay amahan ko sa kaslunon, amahan ko. Ay, para nako, no, dili gidaanging lalison do. Total, kalipay man na sa atong anak. Bahala na tintay. Kung kaslo na sila, kamoy tambong. Saba ka na, Jerry, oy. Nayabag ka naman siguro. Tungod lang ang mga butanga magluod-luod ka na. Hilak. May umbusa na. Kinsa niyo, may umbusa na. Dako ka ng kaawawa na to. Ilang binagid na ko. Mindset ba? Ayaw ragod pagbino ang Jerry nga dili ka mo tambong unyas kasal. Bida gini. Kay kung imo gani ng buhaton, ayaw na lang yung puyo din eh, ha? Mas may pagmulayas na lang ka. Usa! Palayason ko nimo. Mindset ba, mindset? May nang mulayas ka, do. Balik ka sa inyong probinsya, do. Kay dili ka angayan din, he. Kay unas tanan, dili ba sa dili imong bay? Kang mirasol man, eh. Bisag unsa pa na inyong isulti na tintay. Wa ko mahadlok. Bisag inyo pa kong palayason. Bada, hilak. Matiag naong di mo. Baya, no? Ikaw, Jerry, no, nagpaila lang yung kangawa kay hinungdan nga alagad sa simbahan.
Uy, nung Di ka maayong amahan sa imong mga anak. Kaya ang imo ragang gusto mao'y matuman. Pida eh. Wa kay pagbati o hunahuna. Nagpakauwaw ka lang. O dili ka maayong ihimplo sa katilingban. Tigpa ka aron ingnon. Uy! Nahimo na ginang lalis ni nanay og tatay ang inyong kasal, Mirasol. Nanong nipasalig man nas dindo nga ing grande gyud. Nya dayto himuon na lang ninyong simple og giano nga kasal. Wa man nun ta nay kaso, Ming ba? Nangayon naman sa og dispensa si Dindo nato. Kay unsaon man sad kun nga napikihan man gid sis budget karon. Ang gikasukan ni tatay kay nganong ikaw pag mo gasto sa inyong kasal. Nga unta, si Dindo magyuangay maning kamot ana. Wa lagi nay kaso, nasabutan na namo. Bisaad man si Dindo nako nga sere mo gasto sa tanan. Pero sa pagkakaron, ako lang unay mo tabang o gasto kay ulian na sad unya ako niya. Wala nakadaot diha. Paingon yun na stabla ang tanan. Ayaw mo pag-ingon ana, uy. O may kalainan ba bisag kinsa pa'y mo gasto na mo kay mahimo raman gihapon ako siyang bana? Pero siya, Rosadmir, no? Ikaw gyud mo gasto sa tanan sa inyong kasal, ha? Unsa? Wag yun na siya kwarta karon. Na, di na natuhisgutan pa, Ming. Kaya ako nang kabubuton nga mutabang gyud ko. Ug usa pa, amo ning desisyon ni Dindo. Ug wa mi nakitang problema sa among nahimong hukom karon. Aw ka mo good. Huwag yung magbuot ninyo kung sa inyong desisyon. Pero si tatay, nang luod baya gito. Ako raw niya am-ama ng tatay. Sao man sa gunang tiguwa nga, luoran man kaayo. Ningon baya gid siya nga di siya matambong sa inyong kasal. Aw, wala sa ko'y mahimo anak kung ipataas gid ni ang garbo. Labad kay kung ini, Jo. Wala tayong himo tungod kay may pabor na gyud ang kurte ngadto sa mga Alvarez. Og nakapwesto na sa mga ilang mga tao sa kasa. Sagdi lang din. Mabawi ang gihapon na to ang kasa. Sa mesa kong mga abogado. Di mo liho kung di tingalan. Sayang bitaw din kung di gyud na to mabawi ang Villa Casa. Ay, napikihan lang yung ko karon, Jo. Pero sagdi lang, may higayon rin unya nga makabawas ko ni Mr. Alvarez. Ya din. Naibaw na sila si Mirasol bahit ang hitabua. Huwag ko magsaba-saba niya na, Jo. Di ko gusto nga may bawo sila niya ng balita. Ibalita beto sa mga pamantalaan nga naanay lang tagiya ang Villa Casa. Sagdi lang. Kung makibaw sila, wala ko mahimo. Pero mito, gyapon ko, Jo, nga mabutang higayon nga ato na sabon niya. Makabawas rin unya ta ni Mr. Alvarez. Bitaw. Ila pa ron din. Pero maabot ang higayon nga ato na sabon niya. Ay, lingkod. Dali mo, Syo. Paulo, lingkod. Salamat, Ming. Salamat, Ming. Kadiyot ha. Manaog na turong si Mirasol. Ako na tong giingnan nga naa mo. Salamat kayo, Ming. Imkiis. Tinkis. Ming, kayo, salamat. Tor. Ngano. Naman di ay si Dindo naglingkod sa kursina. Tanawa. Nagpasipla tato. Ay, nagtagda. Bahala na siya, Syo. Ala, mura na mag-isog kayo, Tor. Syo. Paulo, di ako na mo ha. Kaya akong sakon si Mirasol. Sige, Ming. Dagan kayong salamat. Ay, magkamayog. Ano na lang mo sa tiris magpaabot? Mas mayo pa. Lagaw siyo. Ano lang ko rin yung magpaabot ni mo. Kuyog na lang ni Reming Staas. Sige. Mukuyog lang ko ni mo, Ming. Tana, di lang ka, Paulo. Way ka sa Ming. Ming, tana. Mura naman kong iring, ani. Ito, tana. Ay, kumpiyansa mo, na bulldog ko pa, Ming. Ay. Uy, my goodness. Iso kay tinanawan ako si Dindo. Uy, niya sa paingon din ako. Niya awards na.
Di ano sa mo? Ah, Asa mo ito pa ingong solusyon? tuwa din, gida ni Riming sa terrace, bangag sa ilong. O sabi yung toyo niyo din, nga magsigi man mo og anhi din, Kapilan ta mo pa si Dani. Di na mo anhi din, Wala kasuko din, total waman may daotang gibuhat din Unsa lagi inyong toyo? Awara good. Niya may kay misuroy lang may. Mga suod bayan na mo na sila si Riming o si Mirasol, bangag sa ilong. Pagtarong mo, Paulo, ha? Kahit gin mo ko. Gituyo ginin ninyo. Ha? Aron nga, maglagot ko ninyo doon, Tuyo na ninyo. Uy, WDU. Sana? Wa din, uy. May kinitubag na. Ano kung maglagot ka na mo? Nga wa magyong tao bidaw tanggihimo, bangag sa ilong. Bangag sa ilong. Kinedin niyo pagsigig ani din, Nagpaila lang yun na, nga wa mo'y respeto na ko. Den. May mo ba nga, di lang ta maglalis din ha? Mino, ha? Bantayan mo na ako, ha? Makita unya ninyo. Kung unsa ko, kung mo'y maglagot. Masuway gidunya mo na ako. Uy. Buang ning tawhana da. Nagnis siya'y sakit sa utok. Pero, wag yung kumahadlok ni mo, Dots. Kung ako kanimong hagiton, bantay lang yung kanako, di takasibugan, bisag unsa pa'y may tabo, bangag sa ilong. Unsa may ako ikaalagad ni mo, Lucio? Wa, Mer. Nangumusta lang ko nimo. Aw, okay naman ko, Lucio. Mayo naman ang among kahimtang din, Nindota dinis inyo, Mer, ay. Among gaway kayo nya, prisko kayong hangin. Nindot kayong mga talanaon. Labi na ang mga namuyo din pulos gwapa sa manimo. Aw, Oh, come on. salamat, Lucio. Kanang, Mer, Hmm? may mo ba nga invite unya tikag panihapon? Ha? Unsa to? Invite tikag panihapon. Ngaon lang gud ta. Ganahan bagag balbakuwa. Na may balbakuahan special dolos merkado. Ngaon yata. Kanus aman? Kung mahimo karong alas 6 sa gabi. Mubalik na dayon ka. Balik dayon ta ba kanang dili ta magdugay. Nakasabot ako. Pero okay na ba ni mong kuyugan ako si Riming? Ako siyang kuyugon? Aw, si Riming? Aw, sige, boy ka sumil. Mas may noon, kuyog si Riming. Sige. Karong gabi kuyugan ka na mo. Basta, alas 6 sa gabi 6:00. Lamat. Sige, Mir. Lucio. Pero pasensya na gid kaayo ka ha nga. Dili ko katagad ni mong maayo ron. Naman sa kukoy bisita gud. Naamila ka ni Dindo. Magistorya lang unya ta sunod di gayon. Aw, sige, wanay ka sumil. Sige, Lucio. Biyaan taon na ka din, Magkita lang unya ta karong alas 6 sa gabi, Bida na mo siyo. Anong nanginbita rin kagkaon nga, wa man kwarta, bangag sa ilong. O, come on. Buha nga sa doy. Nakalitan mo ko sa akong gisultator. Tungod to sa akong kulba. MNDR, DRR. MNDR? Unsa man na? Muna diaron. Rangarang kay di kitaas. Asam ka tagkwartay na nga war bagyo tayo mga singoy. Mao lagi na akong giingon ni motor. Gaunta andam tas tanang higayon. Saan mo ba? Saan mo? Nagunahuna unta ka nga wa kay kwarta. Ngano yung nangimbita ka nga naibaw na magyuta ka nga wa tay mga sapi? Bangag sa ilong. Oh, come on. Aw kaning tiksan na lang aton Riming, oy. Tungunon lang nato nga ipa-cancel ang una ang atong nga ang kanang among balbakuwa karong gabi. Paskang mawa sa ninyo, oy. Paskang? Paskang. Di na may mo. Di may mo nga imo ipa-cancel. Nung sabiya ka. Mangita lang tagpagi nga doon na tayo kawaman. Kinahanglan nga barugan na lang yun na nimo.
Mangita lang kita pagi nga makakwarta kita karong. Batang sa'yo. Ay, kamong! Siyo. Otor! Pasensya na kayo, ha? Huwag yung ko'y kwarta ron. Ato lang siguro ipakansel ang itong sabot ni Mirasol. Ha? Balik ko sulti ni mo, ani. Cancel lang nato, saman. Baday. Now. Oh. Uy! Hala! Uy! Masong! Uy, amo na silingas, uy. Nganong na magkikwarta to? Nganong man? Hinuwaman na nako sa amigo na kong sakristan. Ako rin atang bisaran nga bayran ako krusbado. Bangag sa ilong. Katong amigo ni mong sakristan nga tigpatanto? Bangag sa ilong. May noon na, Ay, sabag ay basig mapangayuan itong buhis. Pero, kaninya, paigo ka ni 500. Ay, paiko na guna na to. Ang Kani- atong siguroon. Ang atong siguroon, si Mirasol ra o si Riming. Klaro yung kayo nga gikan ni sakristan. Kay pulos man sinsiyo. Unya, upulos na iti buok. Iyakas pare. Bangag sa ilong. Come on. Bala na kani. Mahimo masab nga munggos lang ato. Munggos lang atong kanon. Unya pakapinan lang paklay. Ano na daw na. Unya usa-usa nga atong kanon. Adaog na ng 500. Munggos, sabi na kong munggos ug tawag mo'y paris. Bangag sa ilong. Pulos man na munggos ni hapon. Paigo lang yun. Di lang ta manginom og soft drinks. Kita lang upat mugasto ra siguro tag mga 400. Ano? 400? Oh. Prides kay Nitor. Ang importante nga, kauban nato sila si Mirasol, og si Riming, og panihapon, og kamaw. Ikaw, Jerry ba? Ako, Jericho. Amahan ka mangyud. Ikaw maoy mo sabot sa imong mga anak. Dili abi kay amahan ka ang imo na yung gusto may matuman. Ang ako manggod tintay, ako'y mauwawan sa mga tao ini. Di ba nga pitsi-pitsil lang atong mga kailan. Dili ba Susigbay ka ng pitsi-pitsi, oy. Mo may kuwan niya. Dili tabi-tabi, dili pitsi-pitsi. Magadag kong tao nas lungsod na apay gobernador nga nakailakin na to. Ha? Kauwawan na nga atong bakwion nga atong gipangdapit. Uy! Ay dasa man sa dad mo ba? Giingnan bitaw ti kang maghinahinay si mong gibati. Nagpatuyaw man sa kagpangingon nga wa mangonsulta nilang Mirasol. Unya karon sila na hinuoy mong mahayan. Bisag imo ning sa. Sa to pa imo ipalutaw nga ako'y sadan. Dili na nako sa aning dindo. Oh, patuga-tuga mo siya panghambog nga. Inglanding kasal. Unya, wala siya ikabuga. Ay leksyon na ni mo, Jerry. Leksyon? Dili na sa ni Dindo. Leksyon. Maayo na lang gani kay mitugan gidas tinuod sa Dindo. Gaayo lang hambog niya. Basta ako, dili ko mutambong sa ilang kasal. Bisag groyon pa ko. Ay nayabag ka naman siguro, Jerry. Asa naman ang mindset ni mo, Do? Mauna niya. Ikaw lagi nagpakauwaw sa tanan, Do. Ang imong gihuna-huna, Do. Imo na yung kaugalingon. Wag yung ka maghuna-huna para sa imong anak nga si Mirasol. Yes. Ay, Jerry. Ay, hinumdumi baya, ha? Dili na kalipay para nimo. Kalipay na para sa tong anak. Mindset ba? Mindset. Bahala na. Basta kay naglagot ko. At ang paruson taman hinuon ka diha ba? Ayaw. Baka ilagyo kag mindset ba? Ayaw. Baka ilagyo kag kinsa naglagot na to. Ay. Baka uwaw ka lang da. Napay daghang sudan, Paulo, Lucio. Pangaon ka mo. Sure. Siyo. Kasi kit-kit ang kuko ng usap. Kinamuhuman na siyo. Manamurot kaya. Di agda ka o, pangaon ko nung. MS. Si Miss. Mer, salamat. Ipalit pa. Tayong panganong mura ba mo nahadok mo kaon, nga lami man kay puchero din eh. Kuan lami bitaw. Di ao. Kana kay dunay maisang sabaw. Lami kaayo na. Siyo.
Ang daghan naman kayo na yung sudan yung ki-order. Di ako iga-order na, Tor. Si Reming o si Mirasol. Walang patay kita ini. Dako yung kay tagperanan aniron. Malbaku, wara may among sabuton ta. Alang palata di, Tor. Kao na lang kay nainay ka naman eh. Di pa ikaw nga itong 500 ini. Elok lang di, Tor. Kao na lang. Enjoy na po, doaw ka mo. Wagi ko masayop din. Sila yun si Mirasol o Reming. O kauban nila ka ng dua ka tulisan, no? Tulisan idagway ba? Buang kayo mga tawanan na. Buang yun. Mga samukan yun kayo na sila. Sa ato pa, naninguha yun na sila duha ni Mirasol o Reming. Mga way respeto ng mga tawanan. Pangutana, kinsa man nila din ang nangulitaw yun ni Mirasol. Kanang ginganlan o Paulo. Paulo? Pero pamilyar kina ako ng tawhanan. Nasuhito ka na niya? Di ko kasiguro, pero murag nakamayong lang ko. Nalimot lang ko kung diin ako siya makita perme kanya ito. Taga dinhimang kuno na sila sa ato. Di na tayo dinhi eh. Ngila na. Suhitom siya sa mga tao din sa ato. Amot lang ka. Pero dako akong pagtuo nga di gina sila taga din sa ato. Bueno, dinil ka, Joe. Kaya ako silang duulong. Kaon pa mo, Paulo. Busog na kay Mer. Nabustik na ng muntian. Basyo. Imbing. Tembe. Mir, bitaw. Nagpabayan ng sudaan nga nahibili nato. Ipaputos na lang nato. Ipaputos ni nato, Meng. Kay, amo ning ipagkaon sa among iro ug dito sa kumbinto. Mo na. MMP. O si Imi. Mas maayo pa. Nakataon. Sir, Uy, ready ang inyong cheat, sir. Cheat. uy, pila man na yan, sir. Nawa ng paliog sa papel, sir. Uy, hala. Syo. Pila man to. Yuhubag ka? 2,560 pesos yun. Patay ka na. 2,560. Patay. Bangag sa ilog. Siyo. Siya man na ito pagbayad iniron siyo. Hi, Bear. Uy, ito. Ikaw magudin eh. Niyate mo din, eh. Nanangid baya ko ni mo ha nga mga on meron din he. Oo, bitaw. Nikaw na ka? Napida kang sudan. Sige, mukhaon ko. Pero, order lang ko akong putahe. Sige. Order lang. Ipahipos lang ning ubang kinuhaan nga sudaan, sir. Sige, ma'am. Sir, tasbil 500 na ni ang tanan yung beranan. Mau ba, sir? Kadit lang, ha? Napay dagang sudan rin. Busog na ko. Hindi na ko bukaon. Sir, paliog lang ko gatagan na niya. Ba, sir? Tara, sir, Unsa man eh? beranan tanan, sir. Uy, 3,500? Sir. Kon. Sorry kayo. Wala ba ko kada o kwarta diri na? Kay gi-invite man lang ko nila. Bayri na siyo. Sura ito, Bang. May pila ka nito? Ayaw lang, Lucio. Ako rin bayad. Ayaw, meron, uy. Ako ba yung nag-imbitar rin nyo? Wanay kaso, Lucio. Di ara, sir,
Salamat, ma'am. Ha? Kaikog na ko ni mo, Mero, uy. Ayaw mo ka iko, good. Basig na pa may gustong orderon. Ayaw namin, busog na kayo me. Nahala, sige. Unyaan sa man, di na lang ta magdugay. Mga to na ta. Tay, pasensya na yun kay ka. Nagigistorya ko na mo kay... gusto kong mangayo ko dispensa mo ba? Ayaw una pagtatay nako dindo. Kay wa pa kamo makasal. Aw, ay, sorry tito. Ingon-ungod ka na ako nga mag-anad akong sangpit ni mo tatay. Pero okay na tito. Ang importante nga nakapangayo ko nimo og dispensa. Ibaw kong nasayop yung kayo ko sa ako nabungat nga mga pong niyantong pagpamahay na mo din sa inyo. Ako no, dindo. Musulti lang yung ko tinuod. Og dele ko mulipod-lipod og sulti nimo. Prangkaldor man ko. Oo. Ako'y nauwawan ining inyong pagbakwe nga dili de in grande ang inyong kasal. In grande maghihapon, tito. Pero, kung lang ba, inihap lang ang mga tao. Di na siya mao. Muna pag-inol nga kung mao na, di na mao. Wa may in grande nga, maihap lang taong imbitaron. Na di in grande rin ang imbitado. Dili tanan. Akong gipahibaw ang tanan. Ang ako mga kaugman sa simbahan. Imbitado tanan. Nya karon inihap ra di ay. Ay, sagdi lang dito. Mangita ko pagi. Mao na nga, naglain gyud ang akong buot. Igo na kong mitabang ninyo. Nya, ako na hinoy mauwawan ini. Nga, daghan kang nahibaw sa umaabot ninyong kasal nga ingrande. Ayaw kabalagat ito, magsabot mi og usab ni Marisol. Nakasabot kay ko sa imong gibati. Salamat. Bisag wa ko kayon, salamat lang gyapon ko. Basta kay ako, misulti lang ko ninyo tinuod. Kay kung dili gani mahinayon ang kasal ang grande, dili gyud ko mutambong sa inyong kasal. Nakabasa na kayo ni balita, Amir? Unsa man na? Basahan ng newspaper. Nadia sila si Tindo ang tag-iya sa Villa Casa. Ha? Ganun sa ko ng balita Ato pa maning sang adlaw. Ay hala, wa man ko may bawaan ha. Wala ka sulti ni Dindo bay na na. Wa man maghiskot si Dindoan ha. Basaha Basahan na. Aron makuha nimo ang kinatibuk ang detalye ng balita Ambi, kaya akong basahon. Puang gini mo gahapon siya eh. Oh, come on. Bangag sa ilong. Hapit may nung tabaris kuhido atong lakawa? Pakyaw man. O kamon. Bitaw. Pero, okay na tutur. Kay, sibay na bil man ta. Dito okay para negosyo. Minus to na ko. Dapat kita gyud ni bayad adto. Uto no? Stilan, nagpa-impress gud ta ni Mirasol gud. Way epekto nga tong gihimo gabi bangag sa ilong. Mo kambyo lang ta sa sunod, Tor. Kambyo. Asa ka ta kambyo ini? Ito nga. Dako asa na natong nabayaran gabi. Ay naabot mag 3,500 bangag sa ilong. Tinuod yun. Tinuod. Bangag sa ilong. Dako tag nabayaran. Tungod to ni din, Doktor. Kay asyuso kayo ang tunto nga, di mo kao sa tong salin. Uy, asyuso, may order piyog daghan kayong pagkaon. Bitaw. Naglagot bitaw ko ito. Wapag ibubayad ang kwanggol, dakur mo kay habhab sa dakuag lamoy. Dubi ubul-ubul na ito. Sipyat bitaw siya gungit niya siyang mata na pasok. Buanga kita aning Dindo, oy. Pastila. Ay. Ikugta ni Mirasol atong higayuna. Silang. Karong gabi, buhaton na gyud nato ang atong misyon.
Time pa una, Tor. Kining time. Tamsa. Paskang! Ayay, nasas paskan. Wa pa man nato masulbad kung unsaon nato pagsudid to sa inyong koral. Uy, ayaw ka pala kasyo. Nakulay nununan siyo, bangag sa ilong. Usa man, Tor. Oh, come on. Unsa maning imong gihatag nako, Mer? Basaha. Oh. Nga nang wa magkamusulti na ko bahin, ana. Mer, pasensya na kay ka, ha? O ako musulti ni mo kay di ko gusto nga maghuna-huna kas mga butang nga wa kay kalabutan. Umaabot man kako nimong asawa. Nga nang dili magkamusulti na ko bahin, ana. Sorry kay Mer. Ako na lang ginagihilom tungod kay masulbat ramang gihapon nako ng mga butang. Mao ba ni hinungdan kon nga nung nagkalisod ka karon financially? Medyo lang, Mer. Pero ayaw ko man ka, bahin na ng mga butanga. Nakasabot ko nimo din. Og, misamot ang akong kaluoy diha nimo. Pero ayaw ka bala ka. Andam kong mutabang nimo sa tanang paagi kung unsa may mga legal actions nga atong himuon aron mabawi nimo ang Villa Casa. Di lang ko na ito mag-isgot bahin, anak, Mer. Sunod buwan, Disyembre na. O siya di madugay, kasto na ta. Tingali, ato lang niya nang isgutan naman sa atong kasal. Pero, unsa? Doon na lang ko ihangyo ni mo nga pabor, Mer. Sige. Isulti din. Gusto na ko nga di lang na to limitahan ng mga tao nga sa ato ang iyang kasal. Aron ba nga di mabugnaw ang tinagda ni Tito Jerry di rin ako. Kay nga no? Nasuko ba siya nimo? Wa man hinoon. Nahiubos lang. Pero nakasabot ko. Naibaw ko nga ako kining sa ang tanan. Mo nga kung mahimo mo huwam lang una ko nimo og kwarta para sa atong kasal. Promise. Promise niya ako nimo nga bayran raw niya tika sa tanan akong utang diyan nimo. Sigurado ka nga usbo na to ang set up sa atong kasal? Mas maayo siguro nga ato una nang sabutan og usab din. Una ta mohimo sa atong final decision. Sige. Angay ginatong hisgutan ng mga butanga, Mera. Aron dili masilo si Tito Jerry di rin ako. Dako gyud ang akong katahap tay. Nga kana si Dindo, wa na ginay kwarta. Nahurot na ang tanang kwarta ana tungod sa iyang mga bisyo. Labi na nga dili na siya mo itag-iya sa Villa Casa. Na. Og manahinungdan nga si Mirasol, mao iyang pagastuhon sa tanan sa ilang kasal. Di na mahimo oy. Taba. Kay ngano? Misulti des Mirasol nimo nga siya gi mo gasto sa ilang kasal. Mao man gingon ni Mirasol nako. Abinu ang ng istorya ha. Mo gani. Kadato lang Dindo. Sila mo'y bantugan, sukad pa kani adto nga kwartahan sa tong lungsod. Unya karon kalitan siyang mabangkaruta. Basta mga bisyoso nga tao tay, mabangkaruta gyud ayon na. Kani adto ra man tong iyang mga bisyo. Pero sa akong pagkaila ni Dindo, may naman kasi tao. Sa inyong nailhan. Ayun, karon pa na. Di ba? Pero sa akong nahibawaan, Di mo nibawan? dagan ang nagsulti nako nga daghan kay na siya gisustintuhan nga mga anak sa lain-laing babae. Mas tiguang ko di ka nako, ang hibawaan mo nung ka. Oh, lupig ka nako, marites man ko. Lupig ko na. Oh, unya gani ang uban tay. Wa gyud na niya matagad tay. Mao ba? O gawas pa anak tay. Naapan na siya daghang mga goons nga giswilduhan kay mga goons. Mo na mo hibawan. Sikreto pa lang adtos mga bar tay sa mga kasino. Sweeto pa man kana ako nung lagi. Ako matitiguang. Oh, lagi. Pita.
Kinsa may kasulti ni mo, anak? Ay, pastilan, tay. Di na maihap ang mga tao nga nagsulti na ko, anak. May ito. Oo, di maihap, tay. Ako ako'y kalibutan da. Lagi. Bisag si Mirasol, tay. Ako na siyang gisultihan dahil, anak. Pero saon to man. Gibati, man siya gugma ko nuhayan ang tawahan na, tay. Mao. Abot nga no, tay, oy. Huwag ko makakita og dapit kung nganong nakagusto siya ng tawahan na. Ani niya. Di lang sa dahin tamutuan ang mga istorya sa mga marites. Tay. Si atay. Di na ko tobra sa istorya ang ako, tay. Mao. Tinuod yun ako magipanulti, tay. Nadlok maganik ko. Nga dili yun na siya seryoso ni Mirasol. Maginaan yan. Unsa! Kara. Utay. Utay. Dako bitaw gid akong katahap anak niya, tay. Lain yun kay na siya, tay. Lain na siyang motibo ni Mirasol. So, kad pag yun na kani adto. Mabitoy na inungdan nga bugat kay kayo akong buot anang tawhana. Huwag yung ko'y pagsalig anak niya, tay. Ani niya. Tay, unsam, tay. Klaruhon taon na ng balita riming. Listen siya kay nga, hukman din natos dindo. Pero sagdi lang, mahibawaan na gihapon nato, kundi manggal siya matinud-anon ni Mirasol. Labaras kung ini, oy. Wa pagin may magkasinabot og tarong ni Mirasol sa among umaabot nga kasal karong Disyembre. Oh, lalo man din. Medyo nahiubos mo ko na ako ang iyang amahan ko. Gusto lagi nila nga ang grande gyud ang kasal. Pero unsaon nga na alanganin man kus gasto? Oh, mao ba din? Oh, muna. Munang naglabad ron nga akong si Mirasol sa akong gihangyo. Hindi na siya gusto mo gasto pag udako. Gusto niya nga simple lang ang among kasal. Aw, si Mirasol ay sundarin. Sagdi ng iyang amahan. Buang ra ba kay sab ning iyang amahan da? May pagka maldito ni si Tito Jire. Importante din nga makasal yun mo. Kay di juga kakita og binta kung di ni mo mahimong asawa si Mirasol. Kana, mabitan na akong giuna-una. Mulampos lang ta sa atong misyon, Joe. Bisag magbuwag pamidayon ni Mirasol. Wa na'y problema nako. Ang importante, nga makuha na to ang usa ka kaban nga bulawan. Pastilan. Nagpanilap na yung ko ng higayon na din, ha? Di na ko kapaabot nga makuha na nato. Sige lang. Relax lang tayo na, relax. Pero, na ako'y ipatrabaho ni mo. Sama na din. Katubang duha kabadungon nga lalaki. Si Paulo o si Lucio. Subaya ko nagmayo. Gusto na ko nga mahibawan kung kinsa ginang mga tawana. O tagadiin gid na sila. Kay katahapan ko kayo mga lihok ang mga tawana da. Lagot kay ko ana nila tungod kay mga samukan kayo. Kung gusto ka din, para walay laban sa o, ato lang ipuson. Maayaw ka? Para wala kayo naon ba? Come on. Pero na siguro, Joe. Actually, huwag magkaig ko mabalaka nila. Gisamukan lang ko. Pero, mga gagmayar na mga tawhana. Kuha rin hinoon ang ilang kompletong detalye. Kinatahap ko. Dili gina sila tagad dinhi. Sige. Mao din na imong patrabaho na ko. Sayo na kita din. Ako'y bahala itong tawanan. Tugaan ni Ragugos tinuod Mirasol. Unsa magidenis dindo? Bangkaruta na ginasiya? Wa na ginasiya sapi? Kinsa may imong naibawaan anang istorya, hatay? Naay balita sa mga pamantalaan. Nga lain-lain ako ni... Ambot ako bisabot ba? Nga lain ako itag-iya sa Villa Casa. O, tay. Tinuod na. Pero wa man ay kaso ba? Tinuod nang nagalisod gud si Dindo karon. Mao ni dakong hinungdan nga
Isimple lang gid namo ang among kasal. Bida, no? Unya, ayaw kong ingna nga ikaw gimog gasto sa tanan sa inyong kasal. Ay natural ra na tay nga ako'y mo gasto. Kay kami raman sa yung duha ni Dindo may magtinabangay. Uy, baya, no? Pero time para gud una, Mirasol. Unsam sa katinuod ang mga balita. Nga daghan ako na kayo gigastuhan si Dindo nga mga anak sa laing-laing mga babae. Ako na sang naistorya si Dindo bahin na ng mga butanga tay. Pero kanang tanan, pulos lang tumo-tumo og dili na tinuod. O giunsa man yung pagsiguro nga dili tinuod. Na ako'y mga tao nga gipangutan-an ana. Pero matod nila, dili tinuod ang akong mga nadungog. Mao ba? Tay, dali ra kaayong ang pag-akusa sa usa ka tawo, uy. Kana si Dindo, musulti gina na kustanan. Gani, may angkon siya sa mga nahitabo karon sa iyang mga negosyo. Ug wa na niya isulti dayon nako ang tanan kay dili siya gusto nga mahasol sa kuguna-una. Nahibaw kong tarong si Dindo tay. Og nakasiguro ko, og ako nang gisiguro tay nga ang tawo nga akong pakaslan, dili gud maglimbong nako. Mao ba? Boyno. Makig-istorya kong usab ni Dindo. Gusto nako nga siya mismo mao'y akong klaruhon ining tanan. Mag-anian man na siya permitay. Kamu lang niya ipag-istorya tay. Og manghinaot lang ko nga paminahon sa dimo ang iyang bahin para mabalansin ninyo kung kinsa gyud nagsulti sa matuod. Ako unya siyang istoryahon. Untop alas 12 na gator. Mingaw na kayong palibot sa simbahan. Unsaman, badayon gyud ta siya tong mission ron. Bangag sa ilong. Kamon, salamat sa pagsulti sa Nabalisyo. Imom din ang dialog siya. Digyo na talaga siya. Sige, ikari, sulti. Ikabantay ko. Buwan ba? Badayon gyud ta ron, ha? Sakto na kayong urasa nga manggawas ta. Ug atong sudlo nga mabay. Bangag sa ilong. Wa nga to na base gini mo akong una-una. Unya, nagkinahanglan magkataog hagdan. Hagdan. Oh, talaga hagdan. Na ako'y hagdan nga giandam sa luyo. Moto'y atong dadon karon bangag sa ilong. O kamon, hay na tong hagdanana. Hay. Ha? Kato pa may pushipos pa. Kita Mas nga to? na'y makakita na to, Tor. Ha? Ug mahibong kung asa na to dadon. Maano niya tagkawatan ini? Di lagi. Ari mataagi sa lumbuyan. Di ta mo agi diya sa tubangan kay hayag kayo. Ari taagi sa luyo aron wagi makakita nato. Bahalag suoton basta limpyo ang atong agi bangag sa ilong. Kamungit-ngit ba na diha? Ay mo bitaw ngit-ngit atong pilion aron way makakita nato. Salig lang siyo. Kay suhito kay ko din napita bangag sa ilong. Kamon. Sige, Tor. Agad lang ko mo. Mga nam na ta. Kay sugdan na nato ang atong misyon. Kinahanglan nga kitay unang makakuha sa usa ka kaban nga bulawan bangag sa ilong. Come on! Mulampos ka si Arturo o Lucio sa pagkuha sa bulawan. Kay galaan ayaw sa pas pagpaminaw uban pang masumpay na itong sugilanon ang yawa nga gustong manghel. Tagsuwat Emmanuel Danila Sakul, ubos sa direksyon ni Ray Arellano, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Ricky Bangis Garing, dalit sa RMN Drama.